Hingpit ng miasumir sa katungdanan si Governor Pam Baricuatro, ang ikaduhang babaeng gobernadora sa lalawigan sa Sugbo. Sayran ta sa report ni Alan Domingo. Miabot ang bagong gobernador Pam Baricuatro sa Kapitolyo alas 10 ganina buntag diin nakighimamat siya sa mga Sugboanon nga nagatang kaniya. Midiritso siya sa social hall diin gipahigayon ang ceremonial turnover of responsibility nga gitambungan sa iyang pamilya ug mga supporters. Mitambong si Kanhi Vice Gobernador Hilario Davide III nga mao'y midawat sa bagong gobernador. Hinaot ko na tanan mo mga napamaglutusog ka sa tanan mo mga plano ug figuha alang sa ayuhan ug kalabukan sa Sugbo ug sa mga Sugboan. Gipahigayon dayon ang ceremonial turnover nga gipangunahan ni Jesus Robel Sastrillo Jr., DILG Provincial Director, kinsa mitunol sa yawi sa pangatungdanan kang Governor Baricuatro. To our incoming Governor, Honorable Governor Pam Baricuatro, we extend our congratulations, Gov. As you take the mantle of leadership, may you be guided by wisdom, compassion, and unshakable commitment to serve every Cebuano. Ato sa iyang hamubo nga mensahe, gipadayag sa bag-ong gobernador ang dakong pasalamat sa mga Sugboanon nga nagbutang kaniya sa pwesto. Dungan nini ang pagdawat niya sigulagway ng dakong responsibilidad ug ang iyang commitment sa pagserbisyo alang sa giingon niyang kausaban sa lalawigan. We are entering into a new era in leadership where I intend to empower, not overpower. Every contract will be reviewed, every agreement will be scrutinized, and every peso will be accounted for. Samtang sa isyu sa kapalaran sa mga job order, giingon ini nga ipaubos pa sa evaluation ang performance ug ingon usab niini ang mahitabo sa mga department heads. Samtang adunay mensahe si Baricuatro kang former Governor Garcia nga wa mo tambong atol sa turnover sa gahom. I want to thank her for her service to the province of Cebu, but this is a time for healing, and I want to focus on governance. So some things are left as it should be. There are some things nga has-beens, and let's move on, let's move forward, and serve the people. Niadtong Sabado sa gabi, katapusang nagpakita si Garcia atol sa gipahigayong gabi sa pasalamat dungan sa off-taking sa mga nakadaog nga provincial board. Diin siya ang nagpahurar kanila. Makahuluganon ang iyang mensahe. Goodbyes are not forever. Goodbyes are not the end. It simply means I'll be missing you until we meet again. As a final statement that I borrow from a fellow governor, Arnold Schwarzenegger. Hasta la vista, baby. Sa Dakbayan Sugbo sab, nagkaasumir na sa katungdanan silang Mayor Nestor Archival ug Vice Mayor Tomas Osmeña ug mga bag-ong miyembro sa konseho. Kinihuman gipahigayon ang turnover ceremony ni kanhi Mayor Raymond Alvin Garcia ngadto kang Mayor Archival ganinang buntag. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang, Bisdak.